Gipasidunggan ang duha ka mga sundalo nga nasamdan sa Bag-Ohay lamang Nahuman nga 2025 midterm elections sa BARM. Pero sundang nga gitunol ni 6th Infantry Division ug Joint Task Force Central Commander Major General Donald Gumiran ang Wounded Personnel Medal ngadto nila Second Lieutenant Kent Carion ug Corporal Kevin Galanza nga gitambalan sa Camp Shongko Station Hospital. Dito mismo gipahigayon ng awarding aron ipakita ang suporta sa ilang dali nga pagkaayo. Nasamdan ang duha ka sundalo ATUL sa pag-atake sa mga armado samtang nagpatrolya sila sa barangay Kuloy, Sharif Agwak, Maguindanao del Sur. Kini nagpakita sa walay puas nga pagpaningkamot ug tinud-anay nga pagserbisyo sa mga sundalo sa nasod bisan pa sa kalisod ug tensyon sa rehiyon ATUL sa Piniliay. Padayon nga nagbarog ang JTF Central sa pagpasiugda sa demokrasya nga nagsilbi nga pahinumdom sa mga sakripisyo sa mga sundalo aron masigurong madungog ang tingog sa matag lungsuranon. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.